Okay, maing mudto na usab kanatong tanan Luzon, Visayas ug Mindanao. Mayong mudto Philippines, maing mudto world, maing mudto universe. Ana na pud ta mga higala nini atong tulumanon sa kahanginan. C.O.N.A. Catechesis on Air. O ako lang gihapon kini inyong ubos nga alagad, Reverendo Padre Edwin Academia Acab. Abino adlaw na usab karon nga unsa man tarong adlaw mahigala, adlaw karon nga Biyernes, no, pizza 17 na kini mahigala sa bulan sa Oktubre. Uy, kumusta naman mga higala nga to mga kaigsuunan nga mga niwangon? Kumusta naman? Nanambok na ba? Kumusta naman po nga ito ang mga igsuon nga mga tambukon? Naniwang-niwang na ba? Kumusta naman ang atong mga kaigsuunan nga upawon? Abi no higala na kini ako ang higala ginagmer kung pulo pagkatawa ba yawat po lamang in taong dit na madalig katigulang, no? Kumusta naman ang akong mga listeners in town po, ginagmay nga mga pipila po din town, kalugas nga nagpulo paminaw po nato, no? Daghan taong kin salamat sa inyong pagpatalingho gini inyong ubos nga alagad, Reverendo Padre Edwin Academia Acab. Pero tagamanhuyod ko mahigalo ni nangutanan ako. Sa taga-asa ko ka Padre, tagamanhuyod yun ko. Pero dito ko na tao sa Mindanao, sa may Davao, napit sa may Panabo, no? Panabo City. Pero dito ko nataos Mindanao, pero tagamanhuyod yun may kaliwat mga akaba. Yang akong may panahon kaniadto nga ang akong papa ug mama nanimpalad po daon dito sa Mindanao. Nang dito may nga tao. Ang natao na mo diri kinirang among kamanghuran si Clifford, pero ang uban puros gyud mi sa Mindanao nga tao tanan. Ako dito ko natao sa kining sa Panabo, no, Panabo, Davao City. Panabo City, Davao, no? O niya, dire na ako nagtubos man ho yun, no? Of course, dire na mga 3 anyos siguro ko, 4 anyos sa diyang nanguli si mama o si papa dire sa tuwa. Kay, arin na po lamang sila manimo yun. Mga akaba o akademya. Ay na may higala, no? O niya, pure yung ang akong papa, ang lipay na siyang kaliwat. No? Pero akong mama, mga akademya, pure yun silang Katoliko, no? Muna nga kami may dugo po ming aglipay. No, pero may dugo kay ako mga sa side sa mga akab aglipay man, no? Pero sa akademya kuan ka nang gitawag og pure po ng Katoliko yun. So muna nga kuan ko mahigala kanang mistiso aglipay o Katoliko, no? Pero nagtubo jud kong Katoliko ana, no? Abi na padayon ta manghigala sa ato nga mga buhatono ni ining kamudtuhon. Ari ta manghigala sa balitang simbahan, no, CBCP. Archbishop Jose Cabantan ug Cagayan de Oro mipadayag sa iyang dakong kaguol tungod sa pagpusil patay kang attorney Nero Kyle Antatico ang kanhi legal researcher sa NIA Northern Mindanao, no? Sigon sa taho nga atong nahipos, gitabangan manggod ni attorney Antatico ang mga mag-uuma sa lugar tungod lagi sa medyo nakita nila nga dili maayo nga kanang resulta sa mga irrigation projects dito. So muna nga ni tabang kini in town si legal kining gitawag na to og mga legal nga mga pagtabang, ano, gani ni sangput pagani nga iya kilang gitabangan pag-file og mga complaint, no, aron pod ma-rectify o mausog kining ilahang mga projects nga wala na nga human or maybe nahuman man tuod pero substandard. Pero mura og ang nahitabo mga higala murag daghan ang mga wala na himuot sa gihimo ni kanhi attorney Nero Kyle Antatico o gipusil kini siya baguhay pa lang. No, muna nga pagkabalo ni Archbishop Jose Cabantan sa Cagayan de Oro, nag-uol siya pagayo. Ug nanawagan og gustisya alang ni kanhi attorney Nero Kyle Antatico. Balita mga higala gikan sa Vatican, Pope Leo mipadala og mga tambal ngadto sa katawhan sa Gaza kansa nagkinahanglan og pag-atiman medikal. No, kini human nga may pagtugot na gikan sa kagamhanan sa Israel nga mapadadaan na og humanitarian aid ang mga tao sa nasapit nga lugar.
Maukad to mga higala mga balitang simbahanon ni ining kamuntuhon ug ako lang gihapon kini ang inyong kaigsuon nga magsisibya ug usa ka magsasangyaw si Padre Edwin Academia Akam. Gulang-gulang na, no? Okay. 65 years old naman ko, no? Nahala, no? May mudto na kanatong tanan mga higala nang hidaot ko nga maayo ang inyong paniudto kaganina. Walay nag-away tungod sa sudan. O may ninyong hinigop sa sabaw, no? Alang ni adtong mga kaigsuon na natong mahiligon sa sabaw. Ayan na ako, mahiligon ko, no? Murag dili ko makakaon og walay sabaw, no? Kay murag lisod baya pong tonlo ning ginamos og wala pay utang. Di ba, no? Kami bukid sa una mga higala, no? Kaya ako nakapuyo mo sa akong bukid. Bahala na ginamos basta kinaara giutan, no? Kay sus pagkapurhisyo siguro magkaon ta mga higala nga ginamos res. Lami ra baya kayo mga higala, no? Kanang ginamos unya nag-utan ta nga linubihan, no? Bisag mga kuan lagi anak kanindot gid punoon sa bukid mga higala kay fresh ang atong mga ulutanon. Muna nga tamis-tamis nya lubihan gamay butan pagtuno ay na singot gihapon mga higala man ay gisultis mga insik, no? Kaya mga perepero patarabaho on deres singot pero pakadon singot ano. Murag tinuod Ginoo na ang higala, no? Yung mga insect mga kaya mga perepero ato parabaho on deres singot pero pakadon singot. Ay mabuot man kasik, no? Nga inana magimig mungaon pasingot magining nga mo wala nibutan na isik. Nala, no? Ari na tamay galas. Ito ang katikisem. Humanang si BCP. Ito rin das katikisem. Atong topic karon unsa may atong topic. Ang atong pikta. Ang atong topic karon mga higala. October 17, Friday. Understanding Temptation. A Catholic Perspective. No? Pag atong sabton ang tentasyon ug ato kining tan-awon diha sa Katolikong pantulunan. First in English, temptation is not a sin. No, dili gyud ay sala ning dili gyud ay sala ning tentasyon. Pero hinuon kining tentasyon mga higala is an opportunity to grow in virtue permitted by God and to strengthen our faith. So makapangutana kita mga muba brother, kining tentasyon makatabang dayni aron nga mutubo ang ato ang mga bertud nya makapalig-on sa atong pagtuo mulig-on atong pagtuo pero kay kining tentasyon mga higala kuno siya kay kining kuan ba tentasyon makahatag kini kanato og kahigayunan nga magpili kita sa maayo ug sa dili. Okay, tentasyon ba yan? No, ito pa mag-atubang ka na og decision making kung mupili ba ka sa tentasyon, mubuhat ba kag maayo o dili. Unya kung magsige na gani gyud ka nga mupili nga maayo gyud ang imong buhaton, matud pa maanad ka. No, maanad ka nga kada atubang gini mo mga pagsulay ba pilion gyud nimong maayo nya maanad na ka muna nga kung magsige na kag-anad nga makalikay gyud ka sa padala sa tentasyon, paanad ka ma-develop diha nimo ang kinaiya sa pagka mapinugnanon. Virtue man na, ano kanang gitawag nato og temperance, no, temperance. Lig-o na ka ba? No, virtue man na siya. No, ba no? So ba nga kini di ay pagkakuan ba? Kini di ay pagka kanang kanunay kang gitintasyon kanunay kang gisulayan ba, no? O niya dili gyud ka madala na mahimo ng bertud nimo. Unsa na ito bertud nimo ana? Mahimo na siyang bertud sa pagka mapinugnanon. O so may English ana, temperance. Klaro no? Sa ito pa pasalamat day ka og tintal-tintalon ka. Pero ayaw pong padala, basig magpadala po ka, no? Basig, doon na po kayo uban nga, doon na kayo bahig tentasyon ba mahigala, no? Doon na manggoy, gitintal, doon na ba yung usa ka lalaki nga gitintal, no? O niya, murag wala man siya naangay sa gitintal,
nagampo dahil siya Ginoo, no, ilikay in taon ako sa mga pagsulay. Ayan, no, munay gitawag na itong bertud, no, nga nagampo gyud, nakigrelasyon gyud sa Ginoo. So gitental siya. Nya babae, wa man lagi sa maangay po si tsura sa babae. Kay medyo po dula po makapasar sa iyaha po nga kuan criteria. So nga nagampo gid siya nga Ginoo ayaw in taon itugot nga mahulog ko sa panulay. So kinaan naman po laing ni tintal niya mahigala lalaki. Nya karon kay medyo naaangay man siya sa hitsura. No, o niya maayo po og pangangatawan ngoni ana, no. Nagampo gyapon siya ningon sa Ginoo ang imong pagbuot mo ay matuman na daot na noong ka brother. O brother, walay pagbuot nga, walay kabubuton ang Dios ana nga tintalon ka kay ngano man ang gusto sa Ginoo nga kung magatubang ka sa mga tentasyon, ang imog yung pilion mao ang paglikay niini aron nga mamahimo kining bertud unsa ganito sa pagpugong sa kaugalingon, kining gitawag nato sa in English og temperance. Okay, klaro na? So na, no, kay kini ra bagong tentasyon mga higala, no, it could be eternal, ang kuan ani mga higala kining ang gigikanan ini, it could be external or internal, no. Sa to pa may puruhan nga ang imuhang bang mga tentasyon naaragod pod mismo sulod sa imong kasing-kasing. Di ba, no? Muna'y kuyaw din, ha? Kung ang imuhang ang source sa imong mga temptations naa diha mismo sa imong kuto-kuto. Ayan, no? Kaya nga naman, muna sa ilisod kaayo ni mong kuanon, kontrolahon, no? O panalitan, unsa man. Kana bitaw mga external, internal desires and kanang dispositions like greed, like pride, like kana bitaw lust, kanang lust manghigala usag yun na, no, kanang bang LUST kana bitaw ug sa pinulungan para nato kaulag ba kung naa na gani na sa imong kasing-kasing, naa na kay mga desires ana kanang kahakog, kana gitawag na to pride, naa na gani kana gamay na lang kubit ana. Gamay na lang kaayong inugdugang ana dalang kadayon kay ngano man ang imuhagong kasing-kasing naa naman ana sumuna nga kinahanglan gyud og kanunay nga pagpuasa, ayan, o pagpugong sa kaugalingon kanang ang kana bang mga temptation ba mga higala nga naas gawas naa sa sulod munay pinakalisod kuno mga higala nga moy mo tintal nimo munay kalagmitan sa mga hitabo sa mga gwapuhon. Ano? Kanang sa mga gwapuhon parehos ni di ginaparehos na ako kay kita nga itong itsura mga higala pang radyo raman gini, no, pero naahat na lamang tagpang TV ani kay mo man lagi mo ikuan kanang gitawag na to og patakaran sa ato ang station manager, no, na nga bisag medyo maulaw datang mo atubang TV pero niya na lamang yun ug sa ato pa na mo comply gyud tag unsay sulti sa ato ang manager kay manager ko na, no, klaro, no. So wala daw nga kining temptation usahay mga higala usahay, no, usahay ba Catholic understanding ni, ha, Catholic perspective ni akong itudlo ninyo dili na kay ako ra nakin mo nang mag-anad gyud tag puasa, okay, kinigong puasa mga higala pagpugong nis kaugalingon samot na kung ang imuhang mga tentasyon internal ang origin tectonic ba ug salinog pa na tectonic ang kanang ang imuhang tentasyon mga higala mo na kuyaw, no, kay ngano man kana da ang last naa nagukadaan ana nga may pagkapilyo jud kag babae basta babae na gani murag mukitew ganang imuhang kuanana mukitew ganang imuhang ang imuhang kana bang sana ang imong kahuyang, no, unya do na pila in pride usapod na, no, unya do na poy kining kuan sumuna nga usagyod sa angay natong batunan kung kita naa ni anang mga kung ang internal ang ato ang mga tentasyon internal
nag-originate internally, no? Kinahanglan jud kang mo practice sa virtue of self-control. No muna nga magsigi kag puasa kada Biyernes. Puasa ka kada Biyernes di jud ka muka og carne norte. Og di ba kaon og kining pasubrang kaon, no? Sobrang kaon mga higala o karne bisag unsa, no? Wala nga angay gyud na buhaton kay internal manggod. Internal manggod nya anak kalisod ra ba ining internal mga higala kay ni apagi panulay nga mudasmag na pud nimo external na patay ta na mga higala, no? Mo manay lisod kaayo kung ang kanang ang origin sa imuhang temptation in both internal and external. Okay, daan pa ka nga medyo may pagkapilyo kag babae. Nya ni apagoy external babae nga nagsigi pod og kanang sige pod og pahalata, no? Kana bang murabag unsa ba ininglit na to ni ana. Murabag magpakita pod og motibo. Ay yan na masig mo ingon na pod dinoon unya ka nga Ginoo ang imong pagbuot mo matuman disgrasya ka. Ayan, no? So, no? Again, understanding temptation. Understanding temptation, temptation is not a sin. Dili ginasala ng tentasyon. But it is an opportunity to grow in virtue permitted by God to strengthen our faith. Nasaan to pa makatabang gid po ning tentasyon. Nganong nakaingon man tani ana. Tungod kay ang tentasyon di ay maoy usa ka venue nga diin ma-practice nimo ang virtue of self-control and temperance. Magsigi gani gyud kang pugong-pugong sa kaugalingon labi na gyud kung ang origin sa imong temptation internal nga sa ato padaan na kang medyo may pagka sa ato pa na may pagkalastin di man din maing isulti mahingal pinisipordain paminahon pinisiya, no? May pagkaingon ana ba, dali ra kang madalaan ang mga tentasyon na unya natiwasan pagug ka kinaapagoy babae nga magsigig bulo video call nimo. Diyos disgrasya na, no? Madala gyud ka madugay pero naa ka anang kinaiyang gitawag natong mapinugnanon unya imo paginang praktison pinaagi sa pagpuasa di gyud ka madala ana, no? Klaro so muna nga kining manikamot ra gid ta mahigala, no? Di gyud ta magpadala sa bisan unsa no nga mga butang nga mo'y makapanudnud kanato pagpagkasala, no? Nga mo'y makapanudnud kanato sa iniduro sa pagpagkasala. Ilaliwan ka ng istorya, ha? Diglikayan ginato ang mga butang nga mo makapanudnud kanato sa magting pala ni Odtor Baron mahigala, no? Sorry kayo, no? Sumuna siya, no? Again, istorya-istorya ta mahigala. Kini bang nahitabo karon mahigala nga mga diskaya dili na nila kaya nga mag tell all, no? Mutel all sila ba? Kaya nga naman na kuan man na wala man madayon ang ilahang pangayo nga mahimo silang state witness. Kaya doon naman gi-interview mahigala, no? Kato sa to Singson ba to nga gi-interview ba kasi tingalan former murag sa pamahigala, ha? Gi-interview si kuan si naay gi-interview nga taga ICI ba to? Taga ICI ang pangalan manghigala no, ang pangalan gi-interview kisa ti pangalan mahigala nalimot ko mahigala siya naman ito nawala. Doon ay gi-interview niya, mura gipangutan na lagi kabahin ni ining mga diskaya kung may puruhan ba, no, nga dili na sila mahimo sila nga mga state witness, no? Sus ni ingon man kuno mga higala nga kabalo kag unsay gisulti sa di katong gi-interview, no? Pag interview gyud ni doon naman gi-interview mga higala, no? Kini siya ito pangalan na nakita to na ako. Pag interview ni ingon man hinuon mga higala nga Rogelio Singson, no?
ICI member Rogelio Singson. Di pangutana ni Karen Davila, giingnan nga, unsa man, kanang may puruhan dagay mahimong state witness ni sila. Sus, hingingon man hinuon mga higala nga murag, dili yun pwede. Nga mahimo silang state witness tungod kay sila man maoy, dili man sila less guilty. No? Sila man maoy most guilty. No? Unya ikaduha, no? Kuan po ko, no? Kanang dili less guilty, most guilty sila. No? So muna nga ni ang mga diskaya si Curly o si Sarah ingon nga di nami. Pero kung ato gini siyang pamalandungan mga higala, no? Chance na gidunta nila. No? Usikan ko ba? Nga chance na gidunta nila nga ilahang ug sa ato pa na kana bang mabawi ang ilang kasalanan kung tinuod man gani. Okay, kung mahimo kang state witness manggod, dili na ka i-prosecute. Pero para nako ang angay utang buhaton sa mga diskaya na bisan pa kung dili na sila, bisan dili sila himuon nga state witness, tug-an na lang ginunta sila. Para ilang ma-redeem ang ilang kaugalingon. Ingon unta so si Curly nga, bisan nagdili ko ninyo himuong state witness, pero mutug-an ragin mo sa tanan. Aron nga mapakita namo sa katawhang Pilipinhon nga nagbasol mi sa among gihimo. No, mo na gitawag na to redemption. Pero hingingon man noon mga higala nga dili man ninyo himuon nga state witness, adi na may mutugan. Di na noon mo tell all, dili na sila mo tell all. No, mo kuha na lamang sila, muhilom na kuno sila. So muna nga niingon si Remulla, kasuhan na lang nato gini. No? Ato na lang ning pailan og kaso. Graph and so taning kasuha na gani, no? Kanang usan ang mga kaso siguro economic sabotage or whatever. Pero giusikan ko ba? No, ni Curly ug ni Sarah Diskayang watanon pa man kayo. Nga panahon nagirunta to. Nga pag-ingon nga dili mo pwede nga kuan, dili mo pwedeng mahimong mga state witness kay kamo mao most guilty. Unya mo ni, sige ra sir. Mutugan na gyud gihapon mi para sa katawhang Pilipino. Magpakabayani ka ba? Makaingon pa ta mahigala nga ikuan pa siya, daygon pa ta sila. No, moingon sila nga ako bisan mi og bilangguon mi pero mutugan na lang gyud mi. Tanan namong naibawaan kabahinan. Mo cooperate gyud mi. Wala na lang mag-apas og state witness ba mi o dili. Basta ang importante nga mabawi namo ang among nahimong sala sa katawhang Pilipino. Mao gyud unta na. Pero kay wala man hinuon nila, bakwi man hinuon nila. Pero sige lang, no yan po ra nato. No nga makaamgo pod kini si Curly ug si Sarah. Okay, klaro? Anala no, dinhi na lang sa kita kutob ha. Salamat sa inyong pagpakiguban ng inyong ubos nga alagad. Dili man unta gini pang TV, pang radyo naman gini unta ato ang abilidad pero kay TV naman gini agwantahan lang pud in taon mahigala kining amo ang kining inyong ubos nga alagad Reverendo Padre Edwin Academia Akab manamilit na usab kaninyo ug manalangin kaninyo ang Dios nga makagagahom sa tanan. Amahan, Anak, Espiritu Santo. Amen. Good noon, Pilipinas. Daghang salamat.